Ang sambingay ni Hesus nga nagtug-an sa pagtubo sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, gihulagway sa gibuhat niya o sa gibuhat sa mga nagsunod niya nga mao ang iyang mga apostoles. Nahitabo sad ni sa kinabuhi niya mismo ni Hesus nga nagsugod siya sa gamay nga sinugdanan diha sa tiyan sa mahal nga Birhen Maria. 9 siya ka, pila na ka buwan ang bata sod sa tiyan? 9 ka adlaw, semana o buwan? 9 ka buwan. Nya motubo ng bata sod sa tiyan sa inahan nga wa kahibaw ang inahan nganong nitubo. Nag-anam lag kadako ang iyang tiyan. Nga inigabot na sa mga 9 ka buwan, mugawas ra sad ang bata. Ana, kuan sad ba mo? Lihok-lihok siya ditog maayo aron nga mugawas. Nya samtang alimahan sa inahan ang bata, kada adlaw igo ra gyud na niyang pakanon, patutuyon. Gasige lang sa nagtubo ang bata hangtod na gyud nga mudagan, hangtod na gyud mo eskwela, mahimo na sang kusgan, nya musuyop. Wa na, mao na ending, magunahon na ka. Sus, manuyupay na kayo, siga na kay mata. Sa una, buutan kay ni pagkagamay, pakaron di na gyud mabadlong. O ka, usahay, mahimong pare. Ana, pero wa kita kasabot kada adlaw unsay tinuod gyud nga nakapatubo. Mao na nga gipakita lang sa Ginoo nga kining atong paningkamot dinhi sa kalibutan isandig gid nato sa nakahibalo sa tanang butang ug nagkontrol sa tanang butang og panghitabo sa universo, ug kana way lain ang Ginoo. Nagilingi imong tupad. Inakinsay ga kontrol sa inyong pamilya karon. Sagaran ra ba mga ginikanan kusog kay mo kontrol og pamilya. Anang ako gyud magbuot, ako gyud magbuot. Ana, no? Arisgado kayo ba? Mura gyud og makakontrol. Gabi ibitaw ga motorcade man ta sa unang adlaw. Nya ako dayong gi-announce nga mukuyo gani mos motorcade, kinahanglan maayog kondisyon ang inyong sakyanan kay lisod ang daan. Nalimtan akong announce nga maayo untag kondisyon sad ang driver. So ang atong sakyanan dinhi, kana akong pagasakyan kanang Innova, maayo kay nagkondisyon kay bag-o man ang atong gipakasa didto sa anong Toyota. Maayo gyud kay pagkakondisyon. Pero ang driver nako si Edgar wa di is kondisyon. Nag-LBM siya, nag-dehydrated na di ay, unya gipugos gyud niya og serbisyo drive. Kumpiyansa lang po ko, pagdulhog na didto sa may dapit sa may kaning Kampaso, ning kalit dan siya ingon pagdayon ng dool sa eskina, diha na ra ba na nagsayaw na ang katong mga taga chapels Kampaso. Ingon siya, nalipong man ko diri. Ya, diri may usa ka driver si John John nga kuan niya nako, pulihi John. Ako unahon na muhunong si Edgar. Sus, nituay man nun ang liog na kuyapan man. Ni sandig naman ako niya gadagan ang sakyanan. Niya ako di man ko kamao mo drive. Niingon ko niya pagkaduol na gid ngadto sa katong gisayawan nga padung ang luyo atong ilang ilang murag gihimong murag chapel-chapel pangpang na ngadto sa ubos. Pagsud gyud sa duong sa kanini ang Innova ngadto sa ilang payag-payag katong gihimo-himo nila murag chapel-chapel nya nilahos na ngadto ang o niingon na lang ko mao na ni Lord. Ana. Wa naman nakuyapan naman akong driver. Munsiya sige pa magdagan ang sakyanan. Nya unsa man sa ipugong atong huyang man to kayo, kawayan naman murarag muralag papel nga gilusot sa kuan niya pagdayon yung ana sa o sa Innova nga padong na muhog ni kuto. Diha di ay tuod nga ingon ana kada kataas, tuod ba nga laya. Ingon ana ra gyud kataas, ni sangit siya, mura siya nga siyak ba, nahangir ang kuan gamay. Unya wa matiwas og ka lahos. Usa na lang to katuyok sa ligid, mahog na gid atong. Ambot sa to kalaw na ang pangpang didto adto gimisang ko atong kabulihan dito sa ubos. Muagi usa mi atong mga tingali, to'y mga manggang gagmay dito sa ubos. Muagi usa mi mga dahon sa mangga siguro. Una pa mi moabot ngadto atong kabulihan ug adto mi dito tiwasan. Ya diha nang nagsige ng mga tao kagubot. Diha pa gito'y bata nga hapit maligsi, perti taong sayaw-sayaw sa bata. Sus, ngadto naman magi nabunlot eh siya akong kuyawan og naapil og kadasok ang bata kay diha may gasig hilak. So para ninyo mga taga Campaso Chapel, salamat sa inyong pagampo nya, salamat nga way na disgrasya, apil na ning pari. Din agid unta ni kamisa karon. Nya relax ra kay ko. Eh, nako kaniron. Sige mi ditong panganaog daghan magsakay. Nya eh, dito sa nisaka o sa driver Brad Henry iyang gipaandar nako kaniron inig andar ani muliso gani rong ligid mulahos na gid mi ani may gani wa gyud ka paandar. Brad Henry ambot na ratol baga to siya. Ingon di kanaog na lang diha, pader, kanaog na lang, ako naman lang usa na hibilin. So nanaog ko nya, relax relax ko dito sa daplin, naandar na gyud, giduot dugay sa kayong nakaandar kay nahangir naman ang ligid sa luyo kay ning ana na magyog aksyon ana. Nagsiko ko nahuna ba, kahinay sa dagan sa motorcade, kakalma sa higayon, kanang malinawon kay ba nya mokarito di ay kamatay ang pari ug ang driver og kuyog nako. Ang ato ra bang kuyog sa nako sa Daymarga, pila pa to'y kuyog nako diri, puno mami og mga matay ming tanan. Way muluto karong kaadlaw na, patay magot man ni sila nya, wa pa gyud mumisa. So ang resulta, mukalit lang niya tog announce, wa nas pader, di na matiwas og kahalin atong slot. Mao na tiwasan na gid ninyo palit karon kay basig karong hapon wa na sa ko. Ighuman ra ba ani, nasa ko'y misa dito sa Kahugan sa among lugar. Magmisa ko karon nya, magsakay ra ra ba mi didto og motor. Mas lawom pa ang mga pangpang didto nga among agian kaysa tong pangpang ganiya aw gabi eh. Usa lang kaliso sa motor kay murag gamay maganig jutay aning lamisa ang daan mo'y subayon sa motor. Ah, gamay lang gangi, ah, ditso na sa nang ambak sa pangpang nya. Unsa mas inyong nahuna, moadto ko dili? Adto ta eh. Mo na padayon lang kita sa inadlaw-adlaw nga kinabuhi kay ang nagkontrol ang Ginoo. Wala na mi kontrol sa sakyanan. Nahibaw, naghuna-huna na jud kung mauna gid ni, mao na ni ang katapusan kay kahibaw man sa atong lugar nga pangpang gitong ubos. Pero ngano mang duna man ginahibiling tuod nga laya aw laya ba to, sa murag laya nga nakabangil gid ana ra man sad kataas. Nagkinahanglan na jud ana kataas nga tuod aron lang gyud mga siguro mga 10 inches, aron lang gyud dili malahos og kahog ang Innova nga nagda og pari og nagda og mga uno man tingali to kabuok das driver. Oh, pito unta to mga matay or maangol. Nato aros Edgar gi-admit sa ospital, mahintag makabalik pa to dinhing buhi. Ato lang sang iampo ana, no? Nag-LBM day siya 2 days nya, nag-dehydrated na nya, pagara-gara lang gid ba nga kanang maikog sa tingay siya nga sige siya kasakit, pagara-gara pugos og drive. Mo na tulo upat gid ay ka o mga tulo ka kondisyon tingali ang kinahanglan kon moapil sa motorcade: maayog kondisyon ang sakyanan, maayog kondisyon ang driver, unya maampuon ang nanagsakay. Mga buotan man tong akong sakay, mas buotan pa man tos pare, mao tong nada sa kus ilang kabuotan, wa mi matiwas. Pero usahay sad tiwason man sa Ginoo kay si anhing Bishop Chupilo Kamumot, buotan man to kaayo, namatay man sa car accident. No, Di gyapon nato masiguro. Pero kaning tulo mao'y importante. Ako lang ning gihisgutan kay ang pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanang katawhan, risgo. Risgo kayo. Wa ta kahibaw kanus-a ta matapos. Pero ang importante sa Ginoo ang adlaw-adlaw natong kinabuhi. Munang baligyaan ta mog slot karon, basin pag mahurot ni kay maghunahuna mo nga basig wa na mamaligyag slot ugma, no? So ang atong SBF dag na natay halin nga 8,635, naapay 51,365 ka slots nga available niya, tag 500 pesos per slot ni siya. Bisan lang karong buwana sa di pa ni matapos, mamalit tag tagsa ka slot ani. Niya naa say halin nato sa Santo Niño, Healing Joy of Santo Niño para ni sa atong Pista Senior karong February 3, na natay halin nga 6,824 ka slots, naapay 18,176 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Paliti lang sa ninyo tagsa ka slot kamong tanang naminaw. Nya naa sa tay 50 slot challenge nga tag 5,000 per challenge. 5,000 pesos. Na nasa tay nadawat nga 5 ka 50 slot challenge sa HGSN. Di ba? Salamat sa Ginoo karong adlaw. Atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kayo. Ya, padayon tang magampo o magdebosyon ni Señor Santo Niño. Sayod ta nga kon iyang palambuon o padugayon ang atong kinabuhi, siya'y nagkontrol sa tanan. Ang pinakanindot, atong itugyan niya ang tanan. Manindog ta para sa